Asa ka? Ma, moinom kog tubig. Ano ka og tubig? Unya diha ka pa sa gawas, musibat na pud ka? Unsay musibat ma, ni bangon gani ko no. Asa man ko mo bangon? Padulong di diri. Alangan man dito. Magdali diha. Unya balik dire. Kamata pa din si mama na. Sa may gilangan-langanan nimo diha, balik na dire. Here, Lucio, lain pa ato ba si Dudong Pawix na mura siyang nausab no, di na siya magsabay-sabay sa tuwa. Walang tiniguang style na siya. Gani no, dili para sa una ba nga bisan asang kamanggahan. Bayabasan siya gito mag-leader-leader, magpuli-puli lang to silang Maria. Ato alam pong sabton si Dunong Pawix. Gumikan maguna sa kadagang sayop nga iyang gibantayan. Pero, dahil na pong aton, Sa relasyon, wato tayo ni Maria. Ito si Maria ba? Kaisa lang kasinyas. Ano? dito no. Ano sa paydugayan? Yung nga ng mata nimo. Mo ni natulog? Nagkurug-kurug ang mata? Tulog na diya ma, unsaon ako pagkatulog ani? Masige man po kag istorya diya. Bantay ka ha. Bintaha kay nakatulog na si mama. Nakahinanok na gidi ay. Lucio, sinya-sina. Wala. Burag sila ron ba? Lucio, wala may nagawas. Ay, pasige patulog si Maria sa iyang mama. Usbi daw pakpak, Lucio. Sige, Gigi. Saka akong buhaton ha. Para dili ko may balaan ni mama. Manilagaw ko. Ay! Tama! Si Maria mo! Ganina ramo. Taod pa. Nya asa man tan niya. Wa tagmangga. Tama-tama kay nakatulog na si mama. Kanya, ilig mata ato. Gani, ayo kabala pa. Kay nakamata siya, di pa to siya makabantay. Ruday, unsa di mong gibuhat? Bali na mo, bright biya ay ko. Tara na.